Okay. Ari na mi sa we're on the way to Hinagdanan Cave. ang agaw eh. Ano ni sa Hinagdanan Cave? Mga turistang diri. Ignorant ko, una, lagi ba? Ano karanta ba? Sa gato sa US, ilang i-vlog-vlog. Lingon-lingon, hindi ako. Ano mga kauban? Ano na? Magwapa po yan ng mga agaw. Magwapa po yan. Kini turista ni gikan sa Dalang. Kini gikan sa Africa, American. American. Ay, ko ka Amerika kayo. Amerika ka Parang daw rin ang sa Manila ba? Nalika na. Nalika na. India na yun. India. Mongolia. Kuya, ala, guwapa ay. Ang kagwapa po yan. Colombia. Bili na lang ako. Di ami karon sa Hinagdanan Cave. Bansang mga agaw. Asa na petay? Daghay mga turista ani. Dito na. Oh. Sino kay wanang mura? Tara dito man na yan. Ano malapit na to na? Ang Ano ba dito? pagod na. Karon di alam eh. Mga naog namin sa Gabi Langob. Tinong kiking. Okay. Ari nami sa musod nami sa Hinagdanan Cave. Okay. Hallelujah. na di giniingan eh. Pagluk-lusok na. Tanawa guys. Mo ni ang sud sa Hinagdanan Cave. Narabay tubig ani tanawa. Oh na Pwede naman Sir po. Okay, smile. Alright. Sir, bawal lang ka, sir. Sir. Sir, excuse sir. Sir. Excuse sir, bawal. Sir. Excuse sir, bawal lang ka. Okay, smile. Hold your pose, bro.
arang bugnaw ang tubig ani atanaw. Tinaw lagi hug no? Ang tinawag tubig ari oy. Siwawag. Agaw na. Arang bugnaw dinig tubig lung no? Mana siya? Di na delikado kay gialihan. Ano siya pagawas? Kayon pasaka ang pultahan. Okay, pagawas na. So, dyan kayo sa baba, ma'am. Doon na pa sa taas, ma'am. Hallelujah. Wah, di paningat ka ko. Hala eh. Ah! Iga nga sa ilam na. Ah! Di paningat ko na yoy. Arang nga na to nag-jacket upod ko. Salamat, ma'am. Salamat po, ma'am. Okay. Uli na. Uli na tawag. Uli na. Muli Hinagdanan Cave and Bath Resort. Ha? Nahimutan kini sa Bingag, Dawis, Bohol, Philippines. Ah. Dengan kajang turistaan ya. Pastilan dahil mga tukoy oh. Nagada na. Nagada suwag. Okay, manguli namin. Uli na daw. Adto pa ta maniud to. Maniud to manihapon sa Portridge. Yun, muna. Portridge. Ako rabi, ako rabi. Ano, nabasa naman din. Umaura to guys, daghang salamat. Ug ko sa pag-like and share and subscribe to my channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat kaninyong tanan.